Subay sa nabistong scam hub sa Barangay Mactan, Lapu-Lapu City, ang Hepe sa Police Station 2, Girelibuhan. Gipahibaw ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga narilibuhan kagahapong adlawa ang Hepe sa Station 2 ug gidestino una sa Police Holding and Accounting Unit samtang gipahigayon ang Preventive Administrative Investigation sa Lapu-Lapu City Police sa maong hitabo. Subay kini sa pagronda sa National Bureau of Investigation Central Visayas Regional Office sa nalambigit nga scam hub sa usa ka subdivision sa Barangay Mactan niadtong Miyerkules. Duha ka Taiwanese ang nasikop uban sa 29 ka mga Pinoy nga giingong trabahante niini. Gipasabot sa spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office nga limitado ang mahimo sa kapulisan kay wa sila'y kahimanan sa pagmonitor sa cyberspace. Mamahimo hinuong makaduso og intel monitoring ang kapulisan sa PNP Cybercrime Unit nga mo'y mo-apply sa cyber warrant aron makapahigayon og ronda batok sa illegal nga kalihukan. Gustong masayran sa Lapu-Lapu City Police kung may naduso nga report kabahin niini. May directive na nagikan sa taas nga may nana sa ilang area ito ginamanan kag administrative relief ang Hepe to determine na ba siya lapses. Ang usa ka saligang tinubdan ang may pahibaw sa RTV Balitang Bisdak nga una nang nakaduso og report ang Hepe sa Police Station 2 ngadto sa ilang mga labaw niadto pang Marso 24 kabahin sa kadudahang kalihukan sud sa subdivision nga ilang gipanid-an.